Nindot sa ning pangutana sa usa ka sumusunod ni Kristo, ningon siya, "Jutay rabay maluwas?" Wa man siya mingon, "Daghan ba ang maluwas?" Unsa may tubag ani? Ningon si Kristo, "Dili daghan, dili sa jutay, dipindis paningkamot." Nya ningon dayon siya, "Daghan rabang mosulay sa pagsulod sa ganghaan sa langit nga sigpit kaayo, nya dili makasulod." Unsa may nakapahimong sigpit sa ganghaan sa langit, mga igsoon? Dili gina siya literal nga sigpit kanang pitos ba? Unsa may nakapapitos ana? Ang atong mga karga. Karga ba? Daghan kita gipas-an. Ug unsa may atong gipas-an kasagaran? Mga sala. Lingiyay mong tupad. Napilaron kabuk imong sa. Ang di mo lingi, di kasulod sa langit. Lingi ba imong tupad, napilaron kabuk imong sa. Siging pamakak, siging kalaway, siging puyo-puyo, siging panikas, siging premarital sex sa mga batanon, siging kabit-kabit, siging pangawat, siging pangurakot, siging panaot, siging pamatay anang bata sud sa tiyan, pinaagig abortion, siging palaygit, siging inom anang mga pills, siging usab anang hinimos Ginoo, mga colors buhok, mga kilay, mga pilok, mga kuko, mga colors naong, hasta pang genital organ, usbon pa, perting daghana ginatugsa. Unsa man ang sala? Mahitabo ng sala, mataghigayon nga mosupak ta sa sugo sa Ginoo. Kada ginato supak sa iyang kabubuton sa ana siya. Sala gina. Munang ang atong amahanamo nag-ingon gyud, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Kada nato supak sala na. Usahay ang atong anlag sala kana manong dili sala. Langlitan ron imong anak gadagandagan unya nadagma hapakon hinuon. Ngunong kasikag dagan. Gibawal din as Ginoo ang pagdagan. Daghan magsigig jogging diha. Nadagma lang. Pakol manon. Lingaw kay imong mga anak, siging dagandagan sa inyo, ambak-ambak naman, hangtod na tukmod ang imong flat screen nga TV nga gitungtong sa lamisa, nahog, nabuak, gilatos ang bata. Sa din na. Nga lingaw raman to silang dagandagan. Di ba? Lingaw mga kito dito sa LA, natod pas video, kato sila si Anhing Tantoko, sige mga itong kanta og I Will Survive. Naura man ko ng lingaw agad. Nabuak lang TV, pero dili to sala. Ang sala kanang imong pagpanghapak, kanang imong kasuko, kanang imong kahangol sa kwarta. Na kanang kwarta makabuang gina. Nya unsao man aron dili ta mailad sa kwarta. Mayo kay bright kay mo. Ihurot nagpalit og slot. Mao na ang sugo ni Kristo parting kwarta, ingon siya, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Nya kinsa may kabos karon dinhi sa atong katilingban sa Compostela? Ang simbahan. Mao bitang na maligya tag slot kaning Grace o kaning PSSP. Kay nagkinahanglan ta og kwarta, kabos. Nga ikaw nga naa dihay extra, pananglitan na kay 200, 100 raman ang atong slot. Unsa may imong buhaton? Ibilin ang 100, ipalit og slot ang 100. Nya kay naa man kay 1,000. Ibilin ang 500, palit ang 500 og slot. Nya kay naa man kay 10,000. Di lang nato ingnon 100%. Ang gusto ni Kristo 100% bang ihantag. Ay lang, 50% lang.
Naman kay 10,000, ibilin ang 5,000, ipalit og slot ang 5,000. Nya kay naman kay 100,000. Wala kay 100,000 karon. Ay pamata. Oh, kanang na ay 100,000 nga di gyud mo palit og slot, di mo kasud sa langit. Sigpit ang langit para ninyo kay daghan kay mong kwarta pero di ninyo ipanghatag. Apa rin ako na, kana atong pultahan, lapad man gina, kana atong pultahan ba? Lapad kay na. Sige. Magbutang tag usa ka tawo diha atong pasudlon, ikarga nato kanang tanang lingkurana na as gawas. Atong ikawit niya, nya pasudlon nato siya nang pultahan. Kanang tanang lingkuranan as gawas ba, hikta na tong pisi, ato ikawit niya, nya atong pasudlon, kasod siya. Dili, mahimo ng sigpit, tungod siyang bagahe, pero iyan ang kuhaon, maglakaw siya diha, nga way da, aparte luagaw Daghan kay kag attachment, na-attach sa bana, na-attach sa asawa, na-attach sa kabit, na-attach sa cellphone, na-attach sa laptop, na-attach sa internet, pari, attach kolekta, na-attach parokya, dadon na ni mo tanan ngadto sa langit na di ka kasod mo na ingos Kristo biyai ang tanan, biyai gid ang tanan. Sakit ni siya. Mao ni ang gitawag sa second reading isip pasumbingay kastigo sa Ginoo. Unsa may kastigo sa Ginoo? Ang iyang pag-ingon biyai ang tanan. Dumti ang imong kaugalingon, dumti ang imong mama ug papa, imong igsuon tungod kanako. Sakit kay na, mura sad ng kastigo. Pero maura na kastigo nga kung atong sundon, makalipay nato. That's why, biyain ang imong bana. Higugmaa si Kristo, labaw sa imong bana. Sunda si Kristo, ayaw sunda ang imong bana. Kung sa may mahitabo, magsigi kag higugmas imong bana. Tungod kay gisugo kang Kristo, higugmaa ang imong bana sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas, hangtod ka mamatay. Maminaw na ka, mingon ka, yes Lord, abot ang imong bana, porting hubuga, gilamparo day ka. Mingon day ka, sa kasakit og sa kalipay. Ana, nya gikuha sa bana ang imong kwarta kay iyang isugal, mingon ka sa kahamugaway o sa kapitos. Nya kay imong bana ni suyop man gadag sundang na bad trip, gitigbas man ka, mingon ka hangtod ang kamatayon, mubulag ka nato. O di jud ka mo atras ngano man nagsunod man kas Ginoo. Wa man ka magsunod sa imong bana, kay nagsunod pa kas imong bana, makigpatay ka. Di ba? Kakuha na mo? Sige, linya ko no imong tupad. Ingna, musugod na kagpalit og slot. Ingna ko no, 50% lang sa imo karong kwarta nga naa nimo, 50%. Unya wa kay kwarta, nya ako pader, wa man ko'y kwarta, estudyante man ko, pangitag kwarta, pangawat. Pangawat. Nya kinsa may imong kawatan. Ayaw nang laing tao kay makasaa man kana. Kawati ang imong kaugalingon. Pananglitan, gusto unta ka musakay og motor padung sa eskwelahan, 5 ka adlaw balik-balik napo kasakay sa motor, kawati ayaw nagsakay, paglakaw na lang kapuya sa dana pader, kasakit sa dana, mauna na ang kastigo nga makapanindot sa imong kinabuhi. Nya pila may imong masi 20-20 man to, napo ka 20, pila naman 200, o di kapalit kag duha ka slots, unya wa pagyud ka kapangawat, ang imo rang kaugalingon ang imong gikastigo. Mo nay gitawag og sacrificial offering. Mo nay gibuhat ni Kristo, giluwas ta niya pinaagi sa pagkawat sa iyang kalipay ug sa iyang kahamugaway ug sa iya mismong kinabuhi, gikawat niya, namatay siya para nato. Sige, lain na sang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, tinuod nga kawatan. Sige, lingi imong tupad, ingna mangawat na ta. Ingna ba? Ingna mangawat na ta. Kamong sigig inom og Red Horse, kawati ang inyong kaugalingon, ay namog inom og Red Horse, nya kanang inyong budget, ipalit og slot. Kamong mga sigig sugal anang manok, ayaw namog sugal sa manok, kawati ng inyong para isugal, o nya ipalit og slot.
Kamong sigig pamalit anang inyong mga bagong sinina, bagong mga sandals o guban pa diha, unsay urog palit yon. Ayaw na, kawati na na, ipalit na lang nag-slot. Pero ayaw pangawat sa imong isig katao. Karon nabali man ang atong gikawatan, ang atong isig katao. Sa dinagko lang kawat, nay, hearing sa flood control ay sikat kaayo. Sa una, kadto na sang BICAM report nga mga blanco. Unya ra ba, ang nakaapan, magsigi na sila. Na sila'y balaod, anti-graft and corruption, pero ang ila rasang gamitan, kadto rasang ilang kontras politika. Balayan ang graft and corruption, nga pwede kang ma-impeach. Kinsa raman sa ilang gisigihan o duki-duki, kadto rasang 125 million nga confidential fund sa Vice President. O niya, ang katod ang mga billions sa laing opisina, labi na gyud sa office sa Presidente, sa Congress, sa Senate, naaman sa sila confidential funds. Wa lagi to duki-duki wa sa kato dito'y questionable nga mga transactions. Ayan lamog tubag. Nakaroon, flood control. O, naaman na yung mga role gyapon, anti-corruption. Ala, nasulti na sa Pangulo, mauna, na ay nagbinuang, na ay bigbinuang, na ay ghost na, sikat kay Ron, na ay usa ka pamilya nga, pobre kunos una, karon gaparid ang iya mga sakyanan, nga mga mahalon kaayo. Nga, nagsugod ko na, matod pa niya sa interview, sa dihang, nakatransaksyon siya sa DPWH. Diha gid kuno gasugod ang breakthrough sa ila kunong, sa una, maglisod pa kuno siya ibayad sa tuition fee sa iyang anak. Mangutkot pa siya siyang pero karon ko thanks be to God. Sige na lang siyang pili og mga nindot nga sakyanan, kada niya sulti, mura siya Ginoo nga let there be light, and light comes. Unsay iyang mauyunan nga sakyanan, mapalit na niya tungod sa iyang transaksyon sa DPWH. Ambot og unsa kato. Natanawa lang niyo social media. Nya unsay gibuhat karon? Ni-react ang kumilik, akong nabastian, ingon din kumilik, basin og kining mga illegal nga transaksyon sa flood control, kaning nangurakot nga mga contractors, basig nagsuporta ni og mga kandidato. Gidili ra ba na sa atong omnibus election code nga mudawat og mga suborno o suporta para sa candidacy gikan sa mga known nga mga kurakot. Ilan na sang gi-review, naanasan sila gipinpoint mga tulo kuno kabuok kontra gyapos politika. Susihan na lang tong tanan. Naadyo kay wa mo dawat og suporta nila diha. Basig na. Bisan ga din ni simbahan, dawat man ganita. Di man sana ko isulti. Bahala na mo diha. Maobitan ng slat-slat ang ato aron why patas tanan ba? Patas. Basig nagpaabot mong akong isulti, gikan ni Mr. So-and-so 10 million, gikan ni Mr. So-and-so 100 pesos, gikan ni So-and-so 1,000. Dili ko ingon ana mga igsoon. Og mopalit mog slot, ilista ng inyong ngan dito, ibutang ang inyong telephone number kung mahimo, pero dili na nato dinhi isangyaw. Ngano man sa mata sa Ginoo ang nihatag og usa ka slot og ang nipalit og 1 million ka slots parihara nagbalyo. Kay mao man ay imong gugmas Ginoo. Mao man ay imong offering. Di ba ang slot naman to'y atong gimining sa slot, ang S sacrifice, ang L love, ang O offering, ang T treasure in heaven. Ma-measure dahil ng sacrifice. Basig gaan kay nimo ang 10,000. Bugat kaayo sa imong silingan ang 100. Paghatag, pagpalit niyo slot, imong gipalit 10,000. Gaan kay na nimo sinsiyoran animo kay bilyonaryo ka. Nya kadtong imong silingan nga nag-drive lag tricycle ni palit og slot worth 100. Kinsa may mas dako ninyong sakripisyo? Pariha sa byuda
Nihatag siya 2 ka sentabos ngadto sa templo. Pero mao na lang dito iyang nahibiling kwarta para ipalit og pagkaon. Kinsa may mas dako nilang sakripisyo, katong nang hatag og tag 10,000, tag 100,000 nga 10% sa ilang income, o kadtong byuda nga 100% sa iyang kwarta iyang gihatag. Mao na anha tasok don sa Ginoo sa slot sacrifice. How much sacrifice you engaged? Nya ang gugma, masukod ay nang gugma di ay. Masukod na. Oy, love has no measure. If you want to measure love, unsaon man pag-measure? Use no measure. Muna giingon sa usa ka pare nga kung nadunggan, the measure of love, the measure of loving is to love without measure. Sabot ba mo ano? Itong measure. Na. Niya karon, ato mong i-update sa atong love, ha? Sa atong slot. Ang atong slot karon, ang atong grace, ang atong halin niabot nag 44,375 ka slots, na pay 655,625 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge, nakadawat na sa tag 148 ka 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Nya katong atong slot para dinhi sa atong ongoing nga mga purchases, mga repairs and constructions dinhi sa atong Compostela Parish, katong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, ang atong halin niabot nag 6,221 ka slots, na apay 93,779 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya do na sad ni siya 162 slot challenge, equivalent sa number of years sa atong parokya, tag 16,200. Pito na sad ka 162 slot challenge ang atong nadawat. So atong pakpakan ang namalit nato og slot. Salamat kaayo. Nya unsa na may atong gigamitan aning atong slot sa kaning PSSP. Pipila lang ka mga update. Ang ato yung total nga nadawat sa PSSP in the amount of pesos is 622,197.09 pesos. Nya ang atong gigamitan na malitag equipments, mga appliance, furnitures and fixtures, sama aning atong TV monitor, mga fire extinguishers, mga electric fans, mga beds dito sa among higdaanan, cabinet, nya naasad tay gi-repair nga atong sound system, ni worth na siya og mga 411,692. Dako-dako na siya. Nya ang mga salary sa atong nagtrabaho dinhi mga 35,000 kapin. Nya ang dito sa cemetery ato man gitrabaho ron, gitiwas na to itong mga nitso, nasa dito 37,000 na ang atong na-spent, 190. Nya dinhi sa mga cleaning materials natong gipamalit, kaning tanan dihang gipang limpyo nato sa palibot og sa sulod, ni gasto sad na siya og 65,696. Nya sa atong contractor nga nagsugod nagtrabaho dire, nasa tay gi-partial nga 100,000, ni total og 649,597 and 41 pesos. So napatay deficit nga 27,432. Nga din man nagikuha dito sa ato ng kolekta. Kolekta ba? Nihog ba mos kolekta? Liningi ay dayon. Narabay ni reklamo na ko din nga usas atong kolektora, hapit kuno siya maumo diha. Na kung anong hapit man ka maumod ter, ingon siya bugat kaing sibot pa der. Karon pa jud ko kasuway pa der nga nibugat ang sibot. Nya hapit ko maumod nako, murag bati man ang atilimad onter nga nibugat ang sibot. Insya nga naman ako pasabot sinsiyo mo'y gihog.
Ingon sa tungusan nitubag sa ana na ato mga kolektora dia gamiting mamaya to nitubag sa usan sa mura maganigi pamaulan akong diri pader kanang sigigda na sa uban diha mga tiwasuno naman sa tawo na mura kuno siya gipamaulan oy maluoy sad mo sa atong kolektora aron dili maumod aron dili pamaulan ayaw nang sinsiyo kay bugat na unsa may ihog papel. Pangita mo din papel ka ng sinsiyo dadala na sa inyo. Ang papel mo ihog aron ang magtaghoy-taghoy diri sila nya puno ba puno tan-aw nya magtaghoy-taghoy kasi kanang dili kayo puno wa gani katunga pero gasang kiig gaana. Bugat ba yan na? Mao na ayaw gyud siguro ang imong kaugalingon. Matod pa diri sa atong ikaduhang pagbasa, pagpapanton gyud pag-antos para sa kaayuhan sa uban. Dili kay imong gamiton ang balaod sa Ginoo or balaod sa tao para sa imong kaayuhan nya dauton nimo ang uban. Hastagon ning akong humili na may ning sulti nako nga na ako noy naggamit aning akong humili nga gi atake niya ang iyang kaatbang sa politika. Nakadungog ba mo ana? Nakadungog mo? Naama ko na sa social media. Wa mo kadungog nga naay politician nga ningon tanawas padersiano nag-ingon nga kamong mga kurap mauwaw sad mo oy sige mog puyo anang balay naman gibyo man dito sige mog puyo anang dagkong balay mga nindot nga sakyanan unya mga kinurakot di ay nya niingon kuno dayon to maong politician kay naman na iyang jingle sa pagpangumpanya mao ni ang gisulting padersiano og di gini siya mamakak muna kanang akong kaatbang mao nay gipasabot amot mao ba toy gisulti ato mao nay gipasabot ni padersiano di gina mamakak sa padersiano amot og mao ba tong pagkasultiha kay ipakita man ko nako di man may kaila ana pagsulti atong nagpakita nako ba di man may kaila ana nya ako sa nang i-declare ninyo mga igsuon wa gyud politician nga niingon ako pader kanang imong humili ako nang gamiton ha kay atakihon ko ning akong kaatbang ug musulti si ana moingon jud ko may raon tag ikay atakihon wa kay batasan kanang akong humili para na natong tanan reminder na natong tanan kanang pulong sa Ginoo para na sa tanan ug ang balaod nato sa Pilipinas ug sa tibuok kalibutan para na sa tanan. No one is above the law. Mao na ilang giingon. Tanan gyud subject ana. Kung moingon kung kamong mga kurakot, kamong mga daw, sige mog pahimos anang inyong balay nga nindot kaayo, higda-higda mo anang inyong balay nga wa gyud to, samtang ang inyong silingan gisanapas tubig kay wa nay kaagias tubig kay inyong gikural. Moingon gani ko ana, di ko magpasabot nga taga Compostela rana. Ni ase taga dinhi. Kamong magsigig parking anang mga daan nga huot na nung kay itong parkinganan di na hinunta kaagi ang mga sakyanan kay inyog yung parkingan inyog yung butangan sa inyong tindahan ngano sa inyong ilapas karsada wa na magpasabot nga dinhi ranas Compostela ni asa dinhi tu asa na dito sa Liloan tu asa na Cebu City tu asa na sa Mandawi Lapu-Lapu og tibuok Pilipinas mga hangol kaayo og lugar hasta karsada parkingan na magidas kilid. Gabi ay gida ako dito ni Kap, ako lang ni mentionon ha, nanghid masag ko niya. Si Kap Joel ba? Kinyo, kaila mo niya? Awa mo kaila? Meeting ni minister niya, ingon siya, Pader na ako ipakita ni mo, diri aring kilid, sa inyo mang gipa-exit diha ang daan, padong diha sa ilang Brad Imon na lugar. Di ba mo exit man ta diha? Nya niingon si Kap Joel, ipakita na ko nimo Pader, matyok diri kay naay na nag-alis dan. Nya unsaon man ni nato Pader? O didto mi kuyog mi Brad Imon og uban pa didto nan-aw mi gabi Yan na ba kilid? O kinsa ninyo dihay na adiha? Insa imong paiksiton diri Pader nindot man pero inigabot dinhi tuwi man nya nilapas naman nig sobra 1 meter ang mga structures dire. Mahuot yun, parkingan pa dirig mga motor skilid. Nanong inyo man ang gibuhat, kay wa mo maghuna-huna sa atong katilingban. Nako, Kap, og unsay imong buhaton, mo support ra gyud ko. Nya pag uli nako diri nako, bahala mo na mag-away mo diri.
May magtaga-kumpostila ko. Scam. Basta pa rin, nananghin ako ni mo. Ako, sige, okay kayo. Lakaw rin ko din. Ako, bahala mo diya. Ayaw, huwat taoy nga mag-away-away. Tatungod anang atong pagpangilog anang mga lugar sa publiko. Kamong mga individual nga nangilog anang lugar sa publiko, tungod sa inyong tindahan, tungod sa inyong motor, tungod sa inyong panginabuhi, please, hunungan na makapasigpit na sa ganghaan sa langit. Bagahin na ninyo. Tangtangan na tanan, ibalhin ang inyong parking. Niya man ko nakitaan din nga na nagparking karon wa na. Praise the Lord. Ato silang pakpakan. Na ako'y nakitaan na, di lang kumusulti. Pero naagi uban, pertig yung gahia. Sige lang, aton lang nang iampo, manindog ta.